The book by its cover. Money ang pegs isa ka coffee shop nga makit-an diri sa Quezon Bukidnon sa may Purok 7 Trasher. Ang pangalan sa coffee shop is Arita Tapok. Tanawon nimo guys sa gawas, mura lang siya hugaw tanawon, mura wala lami. Pero once you get inside, ma-surprise ka sa inaan diri. Punta nimo sa gawas sila hang mini store, mini store. Pero pag sulod nimo diri guys, perting ko po sa view. Ito naman niyo. Cozy kayo. Mo ni siyang hidden gem na coffee shop diri sa Purok 7 Trasher, Quezon Bukidnon. Mo ni siya diri. Samtang nag-inom kag sikwate or putumaya, nagkaon ka putumaya, morning view imo makita diri. $1 million view. Kapoy kay kag gusto kag mo wine, gusto kag fresh air, mo ni perfect place. Kung padulong kag Cagayan o padulong kag Davao, hapit lang diri sa Purok 7 Trasher, Quezon Bukidnon. Muna siya makita mountainous area ng buhay sa view. Makita nimo sa gawas dili siya appealing pero makita nato karon nga super nice siya. So do not judge the book by its cover. Ang peg niya ni guys na pwede ako ginamon kayo na peg ang nga ilang peg diri guys is murag old things kanang mga abandoned things bagi recycle na press ani o murag part ni sa isa kalesa kani siya worn out nga sofa set pero gigamit gyapon siya. Unsay nice diri ginagamit sa cute kan sa gamay nga kaldero nga ginagamit for kutangan nila og sugar. Ano siya diri guys? Kita nimo kana mga gina-abandoned things gina-recycle nila diri. Ano siya? Kanang labay na nimo pero ginagamit nila. Sana kang diri perfect place na siya kung mag-coffee ka, mag-rest ka after a long drive o gusto ka mag-away. Kita na rin isang old na barbell. Kanisan siya, old sewing machine siya actually. Nagihimong coffee table. Kita. Sewing machine na siyang old pero gigamit nila as coffee table or chocolate coffee table. So if you're looking for a place na mo unique, refreshing ug nice ang food, bisig stop na mo diri sa Garita Tapok Coffee Shop. Mo ni siya ang landmark guys, signage. Thank you so much for watching guys. Have a great day. Bye.